minsan. Ang atong topiko sa mensahe karong buntag, nagaluhan kini o pagsalig diha sa kagubot. Si Salmista David nga naila nga hari, usa ka tawo nga ingno nato sa pag-alagad, taas-taas siya og standard kaysa uban nga mga katawhan. Tungod kay sa Biblia, ang mga balaang tao sa Dios, sama kanila ni Noe, gitawag sa Biblia og hingpit. Perfect. Si Job, gitawag usan og perfect. Si Zacarias o si Elizabeth, gitawag og hingpit. Si David usab nagtawag siyang kaugalingon nga hingpit, apan ang ilang pagkahingpit, dili kini exempted sa giingon sa Biblia nga sanglit ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ug matud pamanggani usab ni Haring Solomon nga walay taong matarong dinhi sa yuta nga dagahimo og maayo nga wala makasala. So ang ilang pagkahingpit wala nagpasabot nga wala og dili sila makasala. Si David makaigsunan, si Salmista David, sa tanang mga tao sa Biblia, siya lang ang gitawag og tao nga naay kasing-kasing nga susama sa Dios. So kung ato siyang ipanag-ing sa uban nga mga alagad sa Dios, makaingon ta nga sa tanan nga mga propeta, sa tanan nga mga taong balaan nga iingon sa Biblia, siya lang ang naay kasing-kasing nga nakatukma sa Dios. Tungod dinhi, dunay mga panahon sa kinabuhi ni David nga atong ingnon nga mangit-ngit nga kasinatian, dili lang nato tagsa-tagsaon, arita sa positibong butang mga igsoon nga iyang nahimo. Kung magiskot kita og mga pagdaig ngadto sa Ginoo, nagingon ang Biblia nga si David nagdaig sa Ginoo kapituso sa kadlaw. Sa tupad dili siya malabuan mga kaigsuonan. Si Daniel nagdaig sa Ginoo katuloso sa kadlaw, apan si David ingon sa kasulatan gidaig niya Ginoo sa kapituso sa kadlaw. Kung magisgot ka sa pagkinabuhi nga matarong si David, nag-ingon siya nga ani ako aron magtuman sa kabubuton sa Dios. Si David matarong. Si David nagpuno sa Espiritu Santo ug si David nagtuman sa kabubuton sa Dios. Apan dunay mga panahon nga matud pa sa kung gibasa dili pa lang dugay nga si David mibati og hilabihan nga kaguol mga kaigsoon. So dili exempted ang mga Kristohanon nga dili mobati og kaguol labi na sa panahon nga dunay mga problema sa kinabuhi ug maunay katarungan nga Ginoo nagingon dili magguol ang inyong kasing-kasing kay nasayra niya nga bisan si David nga puno sa Espiritu nga tao nga nakatukma ang iyang kasing-kasing sa Dios ni bati sa kaguol. Apan mangigsoon dunay dako nga pribilehiyo og ingnon nato konsuelo tungod kay matod pas kasulatan. Bisan tuod si David ni bati og dako nga kaguol pero dunay konsuelo dito sa unahan. Apan iyang gilig-on ang iyang kaugalingon diha sa pagsalig sa Ginoo. Ang buti pasuot mo nga bisan unsang trahedya nga maabot sa kinabuhi sa tao, dili lang gayud nato wad-on ang atong kalig-on ug ang atong pagsalig diha sa Ginoo. Kay diha sa Ginoo naay solusyon nga mahitabo kung kita matinud-anon nga nagsalig niya. Na unsa may nahitabo? Kung atong tanawon ang base sa balang kasulatan, si David adunay 600 ka mga tao. Og ang maong 600 ka mga tao iyang gidala dito sa tulo ka adlaw nga pagpanaw sa dapit nga gitawag og Siklag. Ug ang maong syudad matud pa sa akong gibasa nailog kini sa ilang kalaban nga Pilistihano ug kini gisunog. Og resulta sa maong pagsunog nagingon pa gyud ang kasulatan ilang giagaw ang tanang kabtangan sa Israel, ang tanang kahayupan, apil ang duha ka asawa ni David.
Tungod dinhi ang mga tao nga iyang gipanguluhan naging kasulatan naghuna-huna na sa pagpatay o pagbato kaniya. Apan si David matud pas kasulatan wala mataranta although nibati siya kagul. Nibati siya makaigsunan o kabalaka pero ang pulong nagingon o si David misalig sa Ginoo ug sa ubang version gigon and David strengthened himself in the Lord. So ang iyang dako nga pagsalig mao nga diha sa Ginoo walay problema nga dili malutas, walay problema nga dili masulbad ug tungod niini ang iyang pagtuo nagpabiling buhi taliwala sa dako nga suliran nga niabot siyang kinabuhi. Naon sa may nahitabo? Kung imong basahon ang sa unahan, iyang gikonsulta ang Ginoo, Lord, unsa may akong buhaton, magpabilin ra ba ko diri sa akong nahimutangan o akong gukdon ng akong mga kaway? Ang Ginoo nitubag niya, gukda kay imo pa silang maapsan. Ug unya naapsan niya ang ilang mga kaaway nga naghudya ka tungod sa kadaugan nga ilang naangkon kay naagaw nilang mga kabtangan sa huda. Apan ang sugo sa Dios gukura adtua kay imong maapsan. Ug unya nagingon kasulatan sa atong pagpadayon sa pagbasa na walay usa sa mga sakop niyang namatay kung dili matud pas kasulatan na ilog ug nabawi niya ang tanang gikawat sa mga Filistihanon o Amerikanon ug nabawi niya ang iyahang mahal sa mga kinabuhi nga mao ang iyahang mga asawa magaigsunan. So importante gyud nga naa gyud ang asawa kay mao niya ang naghatag niya og inspirasyon sa iyahang kinabuhi. Mo man gani nga kung ang tao nga dili maayo nga mag-inusara so kailangan nga naa gyud siya kapariha nga angay og alang kaniya. Ingon si Ginoo dili maayo nga mag-inusara mo. Si David nagguol siya ug ang iyang tugol iyang gisalig sa Ginoo ug ang Dios naghatag og paagi gitubag ang iyang mga pagampo nabawi niya ang tanang gikawat sa mga kalaban apil ang iyang mga asawa nga iyahang gihigugma mga kaigsunan. Sa pag-alagad nagingon ang atong Ginoo dinhi sa kalibutan naamoy mga kadulanan apan mosalig kamo kay gidaog ko na ang kalibutan. So ang bunga sa iyang pagsalig miresulta sa pagsulbad sa Dios sa iyang problema. Hapit na siya patya, batuon sa iyang makalaban, apan mawadig pagsalig si David sa Dios nga buhi nga iyang gituhan nga mausab ang atong Ginoong Dios niining presenteng panahon nga makahimo kaliwala sa mga butang imposible kaya sa Dios lutason ang mga problema kung kita dili lamang mawad-an og pagsalig sa Dios nga buhi nga hangtod nining mga adlaw wala na usab gikan kaniadto ug karon ug sulay katapusan. Ang Dios magapanalangin dinhi lang og utog ang Ginoo magapanalangin sa atin.